Adobo di Samni. Kay namala. Aba. Pangalan na ninyo Muna sa ko, siyang adobo nga walay uyab. Walay love line. Kay mala. Dili ko ma-showbiz nga tao as in. Dili ko pa microphone. As in, di ko kabulmugunit og microphone. Even gani sa mga family gathering. Sam, di ko balong ng microphone. Gakaunon pa maganin. Ay, nansan naman siya ni. Gato siya nga. Totoo baka nga, basta di lang yung gamamin, di ka masapon. Dili, nagto siya nga, kung doon mong uyab, dapat ng isa kabalog yun nga na ang isa. Kay kung ang duha di kabalo nga, abi ni mo, walay lain, tag isa bulabog yun. Hindi sila kabalo asa mo lugar. So nagtuog yun na siya nga, sa matag duha ka relasyon, ang isa gidapat kabalo nga nailain. Kay mo sabot man ang isa kasay. Mato sa circle it. Kasabot man siya pag yun na ayoron. Kasabot siya. Birding. Salig mo sa ako, ano? Ako rin may nakadong silang audio. 5-4-3 to. Yo, what's up? Welcome back to Bitok Podcast. Okay na ba? Hola! Check mic. Okay na ko? Okay lang. Basta salig lang gid mo sa ako. Guwapo yung sa bagay. Principle in life. Ako rin mag-edit ani, so salig lang gid mo sa ako, ha? As in? Yeah. Konsihal ba ka? Editor ba ka? Ikaw pa My God. imong asawa pa tig-video? Wala na ba tayo trabaho? Wala na di Nag-podcast na may kay iwa na may gitrabaho. Nag-expect pa ba kung ano pa ko trabaho? Wala na yung trabaho kay naay usang giko ilang pa. Yeah, that's the story yan. Kauban, of course, the beautiful but single Shodavas. si Sam Paino. Sawadee-ka. Sa may akong ingana, uy, kanang naay something ang tawa. Wala gig ko ingana dyan. Kauban si Drew Dalapo Galupo. And of course, Master Fofay. Ano? Master Fofay. Master Pop, hey! Sige, ako ipausa ha. Kaya apit na ba election ba? Master Fofay. Siyempre, the jingle master. Yes. The jingle master, the composer, Oy, the artist, the Pabook designer. Na mo. Please, pabook na mo. Yeah. Ingnan na inyong kandidato nga. Wala na, niya late na. gibuhatan niya jingle sa Napolo, 8 ang nidaog. Bisa ko mayroon ng 10 out of 10. Okay, namay napildi. Naman siya napildi. Pero, tinood, ato galing sa iyang Facebook, 8 out of 10 siyang gibuhatan og company jingle ni Daog. Conservative lang na siya. Di na tama yung 9 out of 10. 8 na lang kay para mo. 8 na lang para tayo pa. Diba? Thank you. Dating na to. Di nagsugod yun na sa imo kay. Bernie, bitok. Is Porsche. Di mo na kung na mausugod. Katong pinakauna. Is Porsche. Bitok. Ang bagong tingog. Ayan. O kung usa sa kanang barometer nga gwapo imong jingle pagkantahon sa mga bata. True. Balikon nimo ana Kung mo na siya. pag-umangkon. Yagi nang naan. Diba? So pag gilok na galing na sa ilang dalunggan balik-balik mo na the best jingle. Ayaw mo anang jingle nga halos usa nakastansa wa pagay po na mention nimo pangalan. Guys, I tell you dili porke nga maayo sila nga band. Or maayo sila nga group automatic. Nay band nga maayo sila sa kanta pero dili sila maayo sa jingle. Kung jingle, Master Poppy. Yes. Si JR Kuyam. Of course, JR Kuyam pa siya pa. Congratulations na kay JR Kuyam kay. Bakit? Na siya breakthrough karon siya ang kinabuhi. Lahi ra gyud nang God's timing gyud ba nga di gyud niya ibuhos tanan abundantly. Kanang naagi mingi jud ka bag lagi thank you Lord da. Dili gyud dito akong paningkamot kay sikag paningkamot na gyud ay. Nasay achievement karon. Na grabe. Di lang ta magtel. Anyway, welcome to Bitok Podcast. Nami karon sa unsang pagbasa ani? It's Chenare. Chenare. Yeah. It's Che. Chenare? Chenare. Chenare. Asin che? Yes. It's Italian word kasi. Italian. Chenare. Chenare. Benaki. Benaki. Ano yung spelling kay C-E-N-A-R-E? Yeah. Yes.
Sinari, pero pagbasa na, Chenare. Chinare. Pero sa gichat ni Sam What sa itong did GC. what did I mean? Scenery. Egon mong good si Foylan mong good. That's the meaning. Egon mong good siya, uy. Kita ko sinare. Pero mo nang the meaning? To dine. To dine. To To dine. Yeah, to dine. Chinare. Yes. Problema To ni mo. dine. Kung Ang mo sakay ka sa intention- rela, ba nga chinare, tawa, di ka mo ang spelling. Asa na chinare dari? Yes. Pero ang intention niya or ang iyang stress nasa na, di ba? Na. Yeah. Chinare. Chinare. Dili chinare. Lai man re. Chinare. Chinare. Lay po ang Chinare. che. So, na re. kung medyo bored ka ni Pasa ka, asa ka, chinare. Mga tayo na ba? Ay, sir, may bunda, sir. Ay, yes, ma'am, asa ka, ma'am. Chinare. Saka lang mo change yung mong Intonation. So, nako nilang menu. Siya menu or menu? Menu. Saan stretchan to? Uy, in fairness sila, na di sila gipasudan. Yes. Pork adobo, lechon kawali, pork kumba, grilled pork belly, pork sisig. Grabe, puro pork. Oh, Yes. Dagan silang main courses. Sila chicken. Chicken fillet, chicken curry, creamy chicken mushroom, chicken veggies, Napoy beef. chicken adobo, classic style chicken adobo, oriental breaded chicken, roast beef, beef mechado, beef kare-kare. So restaurant gid ni siya. So abi na ganang cafe lang nga burang coffee lang. So burang combination na no. Yes. Tapos na pa kompleto. Pero tungod kay sa among pag-record karon, tanawa na may pilay pa kape oh. Anso may oras sa atong pag-record diri alas 3 man. So that's why among gi-order pang kape. So ako tsaa na lang gyud ko guys no. Kay sana naman ta healthy living naman ta. So mo ni siya ang atong kuan. Jasmine with green Uy, tea. Dilma mo din ni ang chini Laila. Laila Dilma. Dilima mo dito. Sorry. Okay. Ayan. So, before ta mag-hisgot sa atong main topic, so mapiktuan bagi ka to ni Perma? Di na to istoryan si Ilyas, ha? Nisayaw ko sa sayaw ni Ilyas. Butod version. Butod version. Wala pa nag 24 hours, pila na ko ka-views. As in. Yeah. Ha? 60,000 60,000 Wow. views. National Naghuna-huna para man ko og mga script sa akong next nga mga video sus kana ra di ay. Kanara mo sayaw ra di. Sa kadaghan ni mo hunaon nga unsay mga script, mga angle para mga kuan lang kuan information. 60,000 views in pila ra ka hours. Oh? My God, mo sayaw ra kag Ilyas de. Ano yung sa mukha yung mga kaugalingon? Sa mukha ikaw or maghubo ka. O, di, Sharo, di ka magkuananat. Pero dito balik ta. Makuan gyud ka ha, ang katong mga ni Pirma mapiktuan. Feeling na ako karon ra na. Feeling nako. Oh, kay kung mahatag na bitaw ng mga paayuda, Yun lang. wala na. Ma-fade. Daghan man mag-ingon Kaya na. dapat bantay lang ba? Bantay lang gid mo mga ni Pirma kay na daga istorya. Oh. Paghatag sa lista. Actually dapat napapabili na sila yung mga rason sa kaya at least nabiya sila yung mga projects gyud ano katabang sa ta. May pa sila na ay gihimo, di ba? Ana may pat na sila gihimo. O ikaw, ano day ka? Yun lang. Dahil mo ha. Mangayo day ka, ginam pa ko, di ba? Mangayo day ka, Bern. Oh. O, sige lang kayo, waman na ka daw. Muna kalimti, akong party list, PBP. Oh. BP. PBP. Panibago. Pandiwa. Bagong Pilipinas. Pilipinas. Partido ng Bagong Pilipinas. Okay, Partido medyo ng ganang kuan ni kay medyo ilang target yun mga hinterlands ka mga lagyo ng mga barangay ko. #barangay panalo. O di ko makadaog ta og tana party list ana di pwede na ta makapangayo sad. O ako kabalobe mo sa ako real talk be ko di be ko gusto nang dagay flower. Mo kini mong buhaton kay kung konsehal lang gawa mga kuan so kung na kay amigo nga advantage yun na mo nang swerte na atong mga wala mo ko nanaway sila pero makayon lang gyud ko nga sana oil. Sana oil. Nga swerte kayo ang mga konsehal nga mga duol sa dugan sa mga congressman kay at least mapisikan sila. True. Kita grabe na gyud para mapisikan ta wa man gyud. So at least dili lang ta sa atong mga puhon basi makadaog nato nga mga party list. Unsa may imong advice sa mga kuan kanang nalista?
Sa mga nalista, ay nakasay mo palabig yaw, mintas di pa niyo ma-receive. Dito na mo yaw, pag ma-receive na, diya na. Okay, init na ba ayaw ihapa ang grabe. itlog nga wa pa ni piso. Oo, nahilom sa ay na mo si Konde. Tapos ayaw mo paglunod patay sa usa ka politiko kay dawat ka pikas. Kwarta bit di binon ng kwarta sa politician. Kwarta bitaw na ninyo, tax man na. Pero kabalo ka ba? Ako lang yung ginana. Sorry po na politiko. Katsot lang, gamay lang. Kay politiko, magiging ko. Singit lang ko. Imagine nyo ba kung sa usa ka politician ka, for example, councilor lang ka, that you will spend, ibutang na ito 10 million for the elections. Kana, mura siya. Unsa man average na, average. Average na ito. Kagayan na siya. Kagayan. Ibutang ito, dili, wapa ka mailihan, nagsugo lang ka. Ito 10 to 15 million mong gasto para lang good for it. Akong imagine ba, siguro hindi na naganahan manarbaho pag after mo daog. That's why hindi mo sila ma-blame. Nga mawala sila kajut dayon kay lalimang ka, burag ilan na daan gisi. Imagine, burag bag, parehara na sa kanang banda ba? Nga gibayra na kadaan sa talent pi, ganahan pa ka mukanta. Moment sad. Ay, ako feeling mo na yung anang may tabo sa politician nga, tungkol sa kadako silang gasto, kay di sa nato ma-blame, kay mga tao lagi. Kita lang dangaling konsihal, nami diri konsihal, dagan mi diri. Sila ba mismo ang gapang kuan mo sa imo, gapang uyab oh. Muna uban mo gasto, lalimang ka kung city councilor ka, mo gasto kag 10 to 15 million baka sige mo wa. Bo magita katungtungan sa gamay may gala. Pero imagine, karon ko may imagine mo grabe sa bibor. Di naman taganahan man nervisyo anak. Kung mo gasto ko ana, di na ko mo report sa opisina, ay bahala mo diya. Di na ko mo palitan ng mga karinderya 10 million ang nawa sa ako. Ano lugar? Oo, pila ra may sweldo sa kuan in a year 1 2 3. Mga 1M ra. Kapin. 1.8. Oh, so sa katuig. Oh, 10 million ko lang ra. 3 years na. Naman lemon termino. Guys, kaning nasa podcast mga smart man nga mga listeners na smart voters man. Do you think usa pagbawi? Correct. Kung wa sila buhaton. Correct. To be honest ba? Di ba pila ra ang isa ka tuig? 3 years tapos kung nigasto 10 to 15 million. Pero mo lagi, mo nang gingon daw nila nga mo na usay tuyoon nila nga ang mga tao perminti na lang pobre para perminti na lang yun mag-agad or magulat sa mga correct. Yeah. Perminti lang ta pobre para balag wala kay kuy hatag sa inyo mga livelihood among hatag perminti ra ayuda para kamo perminti kay pa mo magsalig sa mo. Yes. Livelihood man gid dapat. Yes. Pero abtik lay ka to yung mga first days ka ayaw lagi nga grabe gyud kay nga wala di kay nagasto di. Pan. Munay. May galing ka na may munay ro nga dagko kayo anak dagko. So mo nga na di ang barometer. Pag human pagdako sa pan mo hindi nga walay pantulak ani ka nang pan. Yun lang. Ina nga tunla lang yung laway. So Mora, sorry na nagpolitics ta. Shout out sa tanan namong tigsunod mga nasa abroad. Naiuban daw first time nakadungog din karon na hook up na sila sa ato. Salamat. So ang uban medyo familiar na sa ato. So mo no si Sam gwapa pero namalhan wala di boyfriend sukad kay Chusi. Pag early dili siya gusto nga siya muuna. So muna na siya. Si Drew kabalo sila nga bagong minyo. So araw-araw gabi-gabi. Medyo na pa ibastusan. Sasakyanan ka buhat. Sorry. Okay. Tapos kabalo sila nga si Master Poppy, long distance relationship. So, hawi na kayo ang kamot. Ang iyang kubal sa wala. Kaya mo man na itukod sa dinding. So ako, naibawaan nila nga bisag 40s mina, nanak ko'y college, grabe pagyapon ng sex life. Sure get. Exercise pag ani. Kulang pa ng kuan eh. Puro rata istorya, walay buhat. Actually, dili na mamon topic. Ang amo lang topic karon kalabang mga personal beliefs namo sa among kinabuhi. Pero gusto to i-fill in the blanks para mas nindot. Gatuog yug ko nga blank. Larga. Gatuog yug ko nga blank. Na si Samo. Nagtuog yug ko nga mobalik pa siya. Sa mga something bitaw na kanang burag ibalik. Gatuog yug ko nga pagbulag sa siyang asawa. So again, personal belief ka lang. Muna kung pagto bahalag superstitious, bahalag ka ng monigid ako ang ganapong kuan sa kinabuhi. Basta unique. Basta unique. Kay in fairness, effective sa ako by since nga muna akong gi-follow. Okay, ana. Example sa dabe kay marag. Dili, kani ako. I don't know kung person. Gatuog yung ko ba nga
kumuhandshake ka sa usa ka tao nga kanang powerful or very rich or very successful, whatever, kung congressman, senador siya, kung imo siyang i-handshake, full grip, tapos two hands, na something sayang energy nga mapasa sa imo. Sinsilyo? Dili, ka lang, list na. Naka-slot sa upan. So, murag pero kanina learn ako ni siya, katong nisulod ko mga networking. So, ginang ko nila nga, di ko na. But so ka na itong nagsigi kong host og, kaya naman good tendency nga, for example, sa Christmas party, di ba sometimes i-invite ka nga, uy, sagol na ka sa mga tag-iya or president. Sa una, maulaw ko, anak, ay, dili ko, pahipi ko, anak ba? Nasayop na nausab na inang dili you have to join them. Kay borag, ako sa gatuo sa kuan, sa lain nga kuan na kanabang, gather yourselves with positive people. Borag nga ba? Sukad na ako nagibot, I promise ba? So to gather yourselves with positive people. Asa mo nga mga quote ko? Gather yourselves. Saan ako nasulti? Saan ba ako nasulti? Wala, ang Bisaya mo ganito nga. Makigtapok ka. Diba? Makigtapok ka sa mga... Usa may tawagan ng mga influencer. Positive people, magaling sila. Huna-huna. Powerful, successful. I surround the eye. Kay gather yourself. Edit. Si mo self-concern. Edit na to. Surround yourself the eye. Gather yourself. Gather na kung kagalingon. Okay, cut. Multiple personalities. Sumay nga konsiyal. Ay, makoreksyonan man. Samantana nagalaw si baka. Oh my God. Pero kana gatuo ko. So every time nga naay ka ng mga tag-iya, CEO, kuhan gyud ko. Gibuhat na ko, nakatapaton ako ABS, silang Lopez, ba? Na-feel yun ako ang changes sa akong life ug akong kuhan direction. Kuhan sa una naman ko nakaduog ni mo. Sige ko kuhan sa imo nga. Sige kag ingon ba nga dili ka ulaw-ulaw lang diha. Bi kuhan gyud. Pero wala na ako na practice na ba kanang niya ba? Wala gakaulaw gyud ko. Labi na kanang mag-hosting pod. Apil man sad ko mag-host sa gyud nga. Di gyud ko maka-apil ito. Dinhi lang ko, ma'am. Sakto ka. Pag ipalingkod ko karon mo lingkod ko part. Well, sa bagay, kung imo sang tanawon, dili pod lugar sa side sa superstitious belief lang. Sometimes, Bern, nasili ka ng mga ideas nga gina-share about sa business. Practically, Practically, makadungsa ka sa, di na nga strategy. Kaya madunggan mo, kabalo ka mong gibuhat. So, the company started like this, So, maka-learn ka, o di nakakuha na ka, number one information. Kaya kung dito sa ka mo tapok sa puro chismis, kabalo ka, gino ko chismo, sa kaya na kauban na to diya, maong na, kay kabit man na sa, di harap po preminti imuhang kuhan. Mura po na imuhang may tabo sa imong kinabuhi, kinarap po ka diya, wakay growth, exactly. Pero kaya nga lang siguro, that's why, lately ako na-realize, nga kasagara yun akong mauban, is always kuan yun, older than me. I think, ingana ang imong murag ingana ka nga klase nga tao. Nga murag kulangan ka pag dito ka sa mga bugoy-bugoy, makauban ka pero murag feel nimo. Di na ko masadong ko sa mga bugoy-bugoy, kanam sa ko na ko'y learnings nila. Pero muna akong gusto kay siguro gusto mo guna ko nga permiti ko magwala ba giunsa man nila pag abot dia sa top ba. Kala ba mo kita ko siya giunsa man niya pagpadako sa iyang company ana ba. So dito na nagsugod ang ako mga questions. So that's why para makabalo ko ani, kailangan ko makipag ang kulang lang yan ako sa karon golf. Golf? Exactly. Hadlok lang ko kay basig ino kang wow, grabe si Konsyal Bay na dato na kay. Di ba kay namatay mentality nga kung golf. Laisyo na kay kama. Laisyo. Pero actually day by that's why other people gusto mag-learn og golf by kay ang mga big deals. Ang dinagko nga negosyo, ang dinagko nga connections by diha ka kay tabo sa golf. True. Mo din ang uban nga bisag apiki, pero nganong mag-golf yun kay di man kasagara mga CEO, managers, gusto ka maka-close deal. Gusto ka pagkauman ato ta dito. Golf. Ako dugay na ko wala ka golf. Since brasag golf, dugay na kay ko wala na ka golf. Pero mo na siya ba yung gabuhaton. So, the same dyan po na sa mga taong nag-golf. Tanawa ko rin mo nakakita rin sa kwan. Tag-iya sa kwan. Sa ni? Kaning, Toyota? Dili kaning Holland. Ako si ano ba? Sa? Kaning mga steel nga kwan? B? D pa? B. Gusto na? Holanes? Isipan na?
Hula sa steel nga furnitures, sipa. Apollo? Apollo. CEO sa Apollo. Oh. Grabe yung ron, Brad, shout out din mo Brad. Every day yung practice sa golf. Hanto karon nga golf siya. O tanawa, kisa na yung mga ka-golf karon, majority floor leader. Sahay ma-appeal pa niya mga general sa AFP. O, si Landan Mia sa Demetrius. All mga business people nga tag-iya mga Chinese na group na. O. Di ba, ibin kanisya, kung gusto ka, o ka ng growth sa imong kaugalingon. O, sige. Diya lang muna ako. O, ikaw, be. Wala, magunauna pa ko eh. Mutuog Sila. Mutuog yung ko nga. Kanang yung mga own ninyong nga beliefs na. I mean, hindi may mo judge nga. Wala, palpak mo na. Pero sa inyong kaugalingon lang, sa inyong gina-follow nga beliefs sa inyong kabuhaton, sa inyong kaugalingon. Sa kuha, dili man siya nga gina-follow to come up with something, but it's a principle nga kanang that will remind me ba nga ang success or whatever that kung sa'yo maabot na ako sa life, dili na tungod sa akong paningkamot, but it's by grace and grace alone. It's through grace lang yun. Bisag dili ka So deserve. for example, kana sa relationship, kay di ba, recently nag-appeal kong kasal, nag-commentator ko sa ceremony, well, akong papa ang nag-officiate. So, nag-chat-chat bi sa groom a night before his wedding. Nangutan siya sa ako, ate, unsa imuhang ma-advise mahitungod pag musulod na kag kaminyoon. Ako rin yung sayaha kay, ang makapastay ragyod sa inyuha, dili kay naay tangible thing nga nga mahimong reason for you to stay or inyuhang efforts ang makapastay sa inyo. No, it is only through grace and grace alone. It's only through God's grace lang yun nga nganong naapa mo, nganong mo stay mo. Dili ginaingon kay nagganing kamot mo nga mag Or nagpagwapa si asawa. Choose ninyo o namoy mga efforts to to make your spouse stay. Dili gyud grasya ra gitanan sa Ginoo. Sakto na ba? Pareha may og kuan lugar. Away kapiing. No? Ay, I agree ba? Your Honor, I agree. Like to manifest my support. manifest the support. Just a rejoiner. Yes, Your Honor, para mas stronger ang among case. Sakto na nga kanabitang na ang akong hunauna pud ana is that bisag unsaong pagpagwapa sa asawa, bisag si Catriona Green. Bisag gwapa na ganina, nagig kuan nga dili gid mao ang reason nga nung magbulag or ma-break ang relationship or ang isa, grabe naging paningkamot sa lalaki, grabe ni dato na kay sila, pero dili ginamao siya ang reason nga mo nang dili magbulag. Dili po ang inyong istorya nga, sige mo communicate, pero wala na po. Dagan man kaayo mga flaws godayon mahitabo sa kilid-kilid, dili man ama perfect good. So, kasabot ko ana nga, lagi no, when it comes to tanan na to mga problema sa kaminyoon or relationship, kailangan naagid ang consultation ba sa ngano man ning kakahitabo man ni Lord kung naay dagok sa kinabuhi sa inyong marriage nga kani ang among problema karon, question gyud ka, Lord, naa kay gusto ipa-learn, naa kay something na mo grow me. So unsa man ni wisdom din niya, unsa din yung pangayoon sa iya, unsaon nga pamaagi, pwede sa lain tao, pwede sa pagbasa sa scripture, pwede sa paghinuklog kamong duha, mag-pray mo, pero may ana. So, ingana ang mahitabo dayon. And in the context of career, dili tungod sa imuhang ka-bright, sa imuhang ka-hawod, sa imuhang kanang hardworking, anong niabot ka niini. Yeah, it is a factor, but it is also because of God's favor, because He led you to this company, to these people, to this opportunity. Naagid na yung mga tao nga imong na-meet years back nga nag-refer sa imuha aning akuan. So ana ba para sa ako sa ako ang pag-work under sa leadership ni counselor. Dili mi mag-meet ni counselor kung si daddy wala ni dagan. Si daddy po dili sad siya mo dagan kung wala sad siya na receive no word from the Lord. Okay. And years back ingnan siya na kanang you will be an influential person to
politicians, specific yun ba? So, iya tong gitindugan. Wala siya nag-mind mo, daog siya or dili, but of course, he had the heart to win. So, mo to, na imo siyang influential, nakastorya siya og mga kanang dagko nga mga tao sa dakbayan, sa and also, na-lead po to siya, naimo po to siyang kanang reason sad nga nagila pod mi ni Cons og ang nag-recommend gid sa ako ang kwaon ko ni Cons si Ma'am Ling gyud kay gusto man si Cons nga young daw ang yang mapart sa core. So yan na ba, and you know what, when I received that message, I was just sitting in our couch kay ngano before to nga message niya but before to na ako na-receive nga message, grabe akong pag-chase og trabaho. Grabe akong pag-chase og luck. Gi-chase na nako ang dapat dili para sa ako aba. Hunahon na ako so that time gid nang-apply na gid ka mga trabaho. Yeah, nang-apply na ako kay di ba I failed the bar sa first take nako. So gibuhat nako tanan bitaw nga para may divert nako attention og nya makapangita gid kog trabaho nga kuan related gyud sa law nga field. So moto, and then while I was pondering, ko kay Lord nga, Lord, surrender na ko, dili na ko like how many times kadaghan ko pila to ka months, pila gito siya ka months gid, and nagdeal pa ka sa trauma nga nganong Lord kanay single pa ka to, no? Single pa jud ko adto. Nana si Paulo pero di pa minyo ba. So ngano ingani Lord ana. So kana imo na i-deal nya imo pang worry sa imo ang career, sa imong future, pila na akong edad Lord, wala gyapon ko inaabot ingana. And so niabot to ang time na ko nga Lord, yes, I surrender. Dili na ko manghilabot sa imong plano. Kay ako mangong gibuhat, I put God in a box. Instead nga siya akong ginapa-work, ako gusto mo work ingana. So giingnan ko ni Lord nak pagpuyo na. And that time pag receive na ko na word, I had peace. Wala pa tong message ni Cons. Wala pa na ako na receive ang message ni Cons. Kato nang ingon ni Lord nga nak pagpuyo na. Mo nito nga nag-chill gid ko, literally nag-chill ko sa couch and og TV. Tapos naka-receive din ko sa message ni Cons na I want to. And you know what, that really goosebumps. Pag-rest na, no. Nag-goosebumps. Murag bata gamay ba. Di imagine na ba kanang sirok bitok nga bata? Stop. Yeah. Stop. No. Nagtutuyok siya ba? So, you know what? Kabalo mo ko nga, dako kaya ang network ni Cons, dako yung connection, but why me? Nga, kabalo pagid siya nga, wala pa ko ni Pasar. Siguro siya nga magtipid siya. Charot lang. So, katumitaw ka ng, the Lord was telling me, di ba nak na ara? Yes, dili kato imuhang yung gusto nga kuan, pero dili gihapon related gihapon sa insay gihuman na nimo. Kaya I was really questioning anong naglo pa man gid ko, pwede man ko magnegosyo na dato na ta na siguro ko karon ni ana. But you know, God had another plan. So again, it is by grace sa tanan context sa life, sa tanang area sa life. Si Lord lang gyud. Grasya lang gyud sa Ginoo. Pohon si baby ko Drew. Saan na tawag ka na? Drew Jr. Pohon na. Pohon ato nang Pohon, okay, yeah. Wala pa. Kung lalaki daw kay Pau Drew. Pau Drew Arco. Live kay Drew Lau. Drew Pau. Uy, saan yung gi-order na? Lami lagi yan. Saan yung gi-order ni mo? What's the name of this? Sila ang complimentary food nila sa ato. Complimentary, sarap. Yeah. So I think this one, ang dami po, no? Pasta. What is this? Sarap. Shrimp. Gani dahil sandwich. Ano sa mana? Pizza? Ano sa mana? Sandwich siya. Yes, sarap. With banana fritters. Sarap. Kaya lang, bro, na dagay. Tamis. Kora mo, kumulta. Okay. Uy, napali si Sam? Actually, abi ako mahuman na ni. Pasalamat. Ito tanan, dagang salamat. Actually, ganina siya nagpasalamat. Yes, dili love life. Lagi. Sakto. Di po, kumpiyansa kayang tubangan na mo yun sa kalinga. Nagdahom ko. Yun ko nga. Siya pag yun gihapon. Oo, charan. Sige na, ikaw na.
Ikaw, Day. Abi na ko gumana nagdita ay. Sa imong chika Day. Bruno kasi ito man. Sunday. Dapat nga to siguro gyapon na ako ay chika kataas no. Itsa nga nagtugyo ko nga babae magyug ko. Ana. Aside from my gender, yes, I do believe, ladies and gentlemen, charot lang. Murag ano nagyapon na nga akong cheka man, kapi-kapi na sa. Nagtuo ko nga everything happens for a reason. I am at peace in trusting God para sa ko ang life. Anam na siya kay ambot lang. Ako gyud ang tao nga dili ko every time I pray, dili ko kanang sigig pangayo. Ako ang tao gyud nga dili as in permi gyud ako gina-pray is kanang first mag-pray ko akong i-share kanang ako lang i-share ang format na ako'y format kay gina-follow template before nako'y template ang una gyud na is gina-praise ako siya pasidunggan ana sa akong prayer siya i-pray nimo siya si kinsa siya si ex gyapon si Lord God yan so na dayon magpasalamat then mga yung pasaylo if ever nako'y prayer kanang nakoy pangayon sa iyaha mga minimal ra gid kaayo like health ingana family ana provision mo ra gid as in oo ingana mga tao skincare there's this time niabot man gud ni nga point manggod nga ako gipangayo sa ila nga grabe gud nga pangayo nako sa iyaha like gibuhat gud nako tanan ana dili something secret muhawa na daw siya calls oo. Like kana bitawng usahay ra gani ko gapangayo bitaw ingin nakaunaw na gid ka na usahay ra gid ko pangayo di pa gid ihatag. Oo. So action kang mahay. Oo. Ako nagmahay ko as in good. Di gid siya action mahay gid ko. Nanigibot kito sa point nga hapit gid ako siya ma-resent. As in like kanang gistop sa nako ang prayer, gistop sa nako mag-attend sa church as in. Niabot gito sa point nga na pero as time goes by nahil ra pud ko then karon if kanang na ako'y mga ginaplan gapangayo na lang ko og sign i-pursue na ko na siya nga plan kung na siya ihatag nga sign so ingana everything that I do gapangayo ko sa iyaha og sign kay para kay murag sakit ng kaayo nga kana bitong hugot gid kay imo ang ampo gibuhat na nimo tanan ni adto ka dito sa mga kuan gipublishingan pa nimo ang uban ana bitaw kanilang mga gapangbuhaton wala gyud siya okay ako nang i-entrust sa imo akong future so si mong gusto Lord yan kanay. Actually, manggod. Nakuan ako siya, nadumduman ako siya, ganiha, buntag, na before ko ni M3. Nigawa siya sa Reels. Nigawa siya sa Reels ako, nga si Miriam Defensor Santiago, na siya theory about God. Nga, whenever daw you pray, don't ask anything. Kay mura daw kang nagdemand daw sa iyaha, which is, He Himself, He is a God, He knows everything. And planado ang tanan. Ito kung nakaingon ba ka, pare-pareha lagi may utok lagi ni Miriam Defensor Santiago. Bro, mag-senador ko. Confirm lugar yan. Sayang nila na-remind lang ko, nga, naapoy tao nga same o ka ng pagtuo, siguro nga na bitaw. So, mo to siya, ladies and gentlemen. Tapos dala ka din sa pasta. Dala ka din sa pasta. Sarap pa. Sa pasta. Actually, lamig kita noon ang pasta. Mura siya pang Italian nga peg. Diri sa? Italian gani. Chinare, benaki. Brad, ako, kani. Karon ba, nagproblema ko karon. Unsaon na ako, pagtudlo sa akong mga anak nga how to be a good partner in the future. Di ba? I mean, wala may formula. Di ko gusto nga ang akong dilimayo nga nabuhat sa ilang mami, mabuhat nila sa ilang partner. Di ko gusto nga masakit na nila. Gusto kong may mo silang loving. And of course, di ko gusto yun nga maranasan nila ng broken family. Kanang nga na ba? Ako na kaya akong papaso na chick boy man, sobrang napasas ako. Dapat maputol na nga curse. At chick boy na si Engineer Eugene. Ay, grabe. Ang diferensya lang, hantong karon. Hantong karon na po si Papa. Kaya na tiguang pa. Ay na, sige ka tiniguang ka na. Para sila makaimba nga, dapat ing-ani nga, si Ella, dapat ing-ani nga lalaki ang akong ma-partner. Or silang rusty baka or something. Mayroon po silang dapat ing-ani nila ako pag-treat ang akong wife pohon. What do you think? Akong mastorya na, kay isa sa mga gusto gid nimo kay mura bitaw ideally, di ba? Ideally, mo man gid na. So, ako po mo agree po ko nga, you have to be the model gihapon sa gusto nimo sa ilang mindset, ano ba?
Di ba? Kaya di man pwede nga mamadlong ka, wa ni magibuhat. True. Or sukuhay po ang imong gibuhat. Yes. So, sakto na. Okay na diha. Pero, diniko, dito ko sa, itong giingon pa kanina sa hearing nga, na ko'y assert kanang mga, sige katong mga Repercussions nga dito sa unahan. Kay, kabalo ko nga dili na ma-perfect nimo kay kung dili na mahitabo sa imong anak unsa may imong buhaton. Like, what if malahi ilang batasan kay kuan? So, unsa may imong buhaton? Makuan din ka sa himself na, ginawa ko naman ang lahat diba? Saan ako nagkulang? Saan ako nagkulang? Yes. Di man din ka, kung imo na siyang himon nga murag goal yun na dapat, well, kailangan yun ka mo adjust diya sa unahan. Kay basin, tanawa ganin niya, dili perfect nga mga parents, pero nahimo siyang maayo karon, di ba? So dili to sala sa iyang kuan. It's the way mo react ang anak, no? Sa kanang gakahitabo, dili nabulag ang parent, dili maayo og terms. Pero pag apply niya siyang kinabuhi, na change yang kuan tungod ato, murag na challenge siya, na kuan siya nga dili punungon ako ni nga course sa among family, ana. At the same time, pag gwapo pod, kita nimo ang imong ideal, nakita nimo nga ingani dapat ang family no or mas labaw pa. Pero naaman sa times ba nga tanawa ganin niya. Kapilan ako na kuan nga na mga anak sa pastor nga dili sila ganahan ana na lifestyle na. Pag abot nila nga adult na sila, dito na dayon sila naggawas na din ang mga ganahan na siya bisyo kay marag na curious siya, kay restricted kay sila sa una, pag abot din ni sa kuan, na may mga inganarp. So dili nimo siya maingon nga mabox nimo nga mao gyud na siyang formula. Para maayo ang ilang panguna-una. Pero it's good. Para sa ako, it's good nga mahimo kang modelo gyud. Para once na mostorya na ka, once na mamadlong na ka, naka-integrity. Naka-credibility. Kay kakabala ka biya ko brad nga makaya ba sa kay wala na mo naagian sa akong mga anak ang kana number 1 pagbully. Ako nakaranas mo ko ganang ginabully sa mga classmate. Pero nakahimo na ko tong strong ko nga person. Sila dili. Sa una, hadlok dayon. Usay ginakwanta kan chawon kay kinsa raman ta. Sila baya kay sa ilang mga classmate medyo in fairness do dili man silang pinakadato sa klase pero sa nga lugar nga anak ginerespetuhan sila kay anak sa konsehal or something anang ni Bernie Bito. Sikat ang papa, ana. Medyo hilas man paminaw, borg anak yun. I mean, to be honest, so kung sila, kita sa una, naranasan itong mag-backline, walay balon sila. Anytime na. So, musa na actually akong medyo scared ko ba Cons, di ba ito paulion? Sinasabi ko talaga sa'yo. Sinasabi ko talaga sa'yo. Magsin ka po sa inyong problema, gabi ang inyong problema karon na ang pagurot sa lapang. Good for 14 to gabi ha. Yung patra may kabuok yun. Natug yung ko, nga bisa kung saan yung mugkaon, it's all in the mind. Mindset ng ang diabetes. Ayan na, ang rice. Yan. Garlic rice. Rice of the machine. Okay, yan. Moni ang, kung saan niya? Beef. Pork adobo. Wala may gini kay pinauga. Yeah. Oo nga, kanang the usual nga na pinamalang. Tapos giparisan og kapayas. Wow. Para na fiber. Ayan. Ganda. Pwede makasagara kay atsara. Mura magyapon atsara kay kapayas man. Ikaw bitaw. Sinasabi ko talaga sa'yo. Gikapoy lang sila pagbuhat sa atsara mo nang diretsyon na. Ayaw na. Papaya ng atsara. May suka, God. Adili ka na may toyo, suka. Sarap. Sarap. Di ay pa? Yummy. Bala ka nila, kikinamot ko na. Di mo to? Paniya ko na ni. Kanang kuaning kanang uning style sa kanang pinamala bitaw nga style nung anton maluto siya nga pinamala siya pero dili siya gahi. Yang. Oh, ma-feel nako ang katender. Adobo di samni. Kay namala. Aba. Pangalan na ninyo ni sa ko amang. Adobo nga walay uyab. Walay love line. Kay mala. Alis din ni ma'am. So anyway, so at least tama ka Erp, kanang di po ko may 100%, pero at least lugar mo na lang na akong pwede
mapakita kay basi min ko nga kay para mo na sa mga ayaw mo panigarilyo tampa pa na nigarilyo Yeah. or mga ilab gyud ninyong parents tapos pangulata ka og asawa so dili sa so True. ang ipakita sa inang Sakto ka. dapat ingani inyong baton sa inyong mga wife po kanang yung magka lupasay yun magsakit ang mga paa kay imong giarsa-arsa kanang mga Kaya di man sad ta pwede mo ingon nga dili earth ang imong buhaton ana dapat magbulag-bulag sad mo kay okay para makuan siya. para na sila hatred tadi nila buhaton silang family Hindi naman pwede. di man sad pwede anyway So, sakto na siya. Ang imo na lang ani kay unsa ano mo na pag-communicate nga I'm doing this nga to let you know nga muni siya ang standard, muni ang atong okay. kuan as ispar siya. Murag ana bitaw dayon para sila po dayon. Aha. Katak Hindi espar dayon siya. ispar. Next. Abi balag ako na po family talon ng topic anis. Go next. Napaka-isa na. May ako isa pa. Ako gatuog gyud ko bay Oh. nga naagi right timing. Yes. Kanang sahay dili na ako na ginadusok gyud ba nga karon na gyud. TJ Monterde ikaw ba na? TJ Monterde ikaw na? Si TJ bay isa na sa mga Best inspiring example. kaayo nga kana Nahimog isang inspiration karon Brad. Di Di ba lang nga- sa music. Will naningkamot siya, nakita nato nga naningkamot siya. Mupo na nakita siya mga fans nga, uy, sa una, ako ragi fan ani, karon ako tibok silingan na. Murag ana ba, di ba? So nagi right timing bay. And then siguro maraman tag kuan na gyud ani no. Praise the Lord sa atong mga testimony lugar anang mga ingana nga mga butaw no kay si murag si Lord gyud ang nasentro ani. Pero sakto makuha nimo sa lain nga mga butang bisag sa business nimo whether gaampo ka or dili naagi right timing Tama. kay kana bitawng kanang naagi times nga bisag unsaon nimo kisi-kisi diha di gyud nimo abot di gyud nimo makuan. So, mo-consider ba to nga right timing plan niya nga nag-wait na siya nga di na siya manarbaho. Well, Tapos pag-text na ako, pero timing kayo. akong tanawa na bitaw ang wisdom nga akong nakita na is gusto lang gyud ni Lord nga mo surrender na ka Yeah. nga i-take over na. Sure. Gusto na niyang mura bitaw pride ra ang nagkuan sa iya ba nga di ba nag-study na siya. pero baka basin ma-misinterpret sa na Brad nga, ay di ko maningkamot, ay bahala na si Lord. Dili pwede. Mo galing, baka dili po di nga na, basin Iya ma-misinterpret. tong story. Ay, bahala na mo diyan. Di na ko mga apply kay Well- tagang ko ni Lord. Basta di ko mga apply na ay trabaho. Well, iya tong story. Iya tong story which is grabe na niyang paningkamot. Muto iyang story nga pag-abot sa panahon nga makaingon siya nga dili oy si Lord gyud ani. Iyan ang story. Napoy uban nga grabe nang paningkamot. Wala kayo na ningkamot kay naa si Lord na lagi. Si Lord ay bahala na Si Lord na lagi. Lingkod lang ko di. O pangano sa mama, uy, sa ka, mag-apply ka dili. Si Lord ay bahala. Oy, nahitabo. So kanang mga Oy, ingana po, nahitabo. iya po ng story. Ang iyang growth ana is dito sa pagtinapulan, dito sa kana bitawng work pod. Kay napog kay action ang imong faith, dili pod kay faith lang. Yeah, faith without work is dead. Allah. So Undang tani nga topic. murag nga na ba, I think na sa tanan mga naminaw karon nga murag ngano di pa man gyud ihatag. Okay. Pare-pareha man tag kuan god agi nga murag. So tama, timing. Tanan everything yun na timing. Oo. Timing. Salig lang ba nga? Trust. Mayon lang yung mo. Trust lang yung kasaya nga. Sige Lord, basin, imo pa kong ginapag-grow, napakoy. You guys have stories also of timing. Ikaw, Sam, asa kayo mga ingana nga mga right timing stories? Timing sa paghungit. Timing ba? Siguro, ano man, faith? Ay ka na, ano siguro, destined, you are destined, ana siguro. Kay, pareha ni nahitabo ka ron, ginoo ko, dili, begit ko ma-showbiz nga tao. Huwag ka nakaabot ko sa imong opisina. Dili ko ma-showbiz nga tao as in, ginoo ko. Dili ko pa-microphone. As in, di ko kabulmugunit og microphone. Even gani sa mga family gathering. Sam, di ka ba lumawag ng microphone? Yes. Gakaunon pa maganin. Ay, unsan naman siya ni? Unsan naman siya ni? O bitaw, kay even sa family gathering sa una, may pa kumanghod kay mas ginana pa na siya mag-hosting sa mong Christmas party inaning anak. Ako dili gyud as in. Wala. As in. So, naiplano ang Ginoo.
Tinood na. Wala, as in. Naiplano ang Oo, Ginoo lagi. pero ako magid ang tao manggod nga dili pud ko muno o kanang mga new new challenges. Ako ande gina-embrace na no nako na kay for self-growth pud ba. Di kay basin sa future ba nakita na ako first konsehal nga transgender ana mga ingana. Pwede. Sa mukha, uy, dilo is bako, wala ako makita Murag, myself may na murag magbalik. naitabo sa pag-shutdown sa ABS-CBN nga ang timing kay uso na ang social media o YouTube or social. Nga timing. Kay kung nag-shutdown ng ABS-CBN, wala pa ng internet, ay wala, taong grasa na may karon ni Poppy sa gawas. Imagine ninyo. Pero kung imong parang saligan timing. bitaw ang imo rang own, Oo. ang imo rang own interpretation ba nga wala. Dito ka magluya. Oo. Pero kung imong saligan ang wisdom ni Lord nga grab, mas bright di ana siya sa ato. Siyempre. Dito na ta makabalo ba pagkahuman. Classmate, Pila na- kabalog yung ko na kay classmate mamiso na. Best in math man siya. Ako, best in science naman ko. His ways are higher than our ways. Oo, His ang thoughts plans. are higher than our Oh, thoughts. that's why murag Palakpakan na itong nisulod mga galatang driver. Alina, ikaw tiwas o na niya. Alili. Among driver. Alili. Pakita na gani. Alisa na ba? Dari agi likod. Ana. Kaway-kaway sa camera, Muna kaway-kaway among sa camera. Muna among talabay nga driver. Uy, wala oy. So ikaw daw ka. Wala oy, talabay taka lang dili. Dili ba? Sauna. Dili. Sa ona ra? Rap. Unsa mga imong kuan mga totoo nimo diha ka katuo gyud ka. Gato siya nga. Totoo ba ka nga basta di lang gyud ka mo amin di ka masapon. Dili ba? Nagtuo siya nga kung doon mong uyab dapat nang isa kabalog yun nga naang isa. Kay kung ang duha di kabalo nga abi nimo walay lain tag isa Boliaso. bulabog yun. Hindi sila kabalo asa mo lugar. So nagtuog yun na siya nga sa matag duha ka relasyon. Ang isa gid dapat kabalo nga naay lain. Kay mo sabot man ang isa ka side. Mo to sa circle it. Kasabot man siya pag yun na ayaw ron. Kasabot siya. Sige, okay ra ko. Uy, ba't sige yun at tumawato na? Sa iya galing to, mo lang i-share. Ikaw bitaw drug ka pamasa. Kabalo ba ka nga delikado kay nga mga Okay. delikado kay nga mga questions na mga ingana. True. Unsa pa yung mga gituan. Dito ta sa mga kuan na pod. Murag grabe kay nasugdan man gud ni Attorney Good. Oh, kanang taas na kayo no. Ulag ni. Di nakistanan. Nagtuog yun ko. Sunod ko, sa ako'y last tawaga. So gamay na, nagtuog yun ko. Kung dili ikaw nag-order, ayaw kauna ang last. Nakaya nga ng konsepto. For example, nangaon mo. Siya nag-order ani, daw bigay kanila nabilin. Ikaw may dili man ikaw nag-order, ayaw kauna balag lami na kayo na. Ano ba? Binlan Di, bura na sa, burag yun na sa grispitar. Grispitar. For example, kita doon, nangaon ta. Tapos ikaw nag-order, ana. Tayo butang na to, wala na na. Oh, yeah. Talami pa man kaunon, pero dili man ako nag-order, Nag-order, ana, bay. Maikog ka. Or dili ako naglibre, dili ako nagbayad. Ayaw na nakana. Maikog ka. Kay mo na siya ang kuan, mo na siya ang sign of kuan, murag Respect. respect. Courtesy. Now you learn. It's Lain na ka, baka sa naapa ka, unon man. Kani gato ba mo nga makagaba gyud ang tigulang? Ay ako to To ka na. Magkabaan to din. na. Yeah. Mao? Tisting galing mo binuang sa mga tiguang. Di ba manghiwi inyong baba? Munang ay gyud mo mag-chairman sa senior citizen. Ay gyud mo pag binuang may gala kay. Ako gatuko na ba. Kanang karma sad ako gatuko ng karma. Yes. Buddhism na siya. Buddhism na siya nga belief Buddhism. kanya na. Pero ako may gatubi ako ba nga nang kung unsay mong gibuhat sa usa ka isig ka tawo, burag lami pod ang balos niya. Na. If maayo ka sa iya ha, ang universe may pod ang iyang balos Universe? ako ana. Ang kuan. Biblically, but giyon sa na ni Jesus nga, do unto others what na, you something want like that. others to do unto you. And so help me God. So, nasa sa positive ga kuan. Katong sa, I think Confucius. sa kay Confucius was there kay negative side. Do not Murag, do. do not do unto others what you don't want others do unto you. Saya guys, So i-analyze kung na. kung Dili, ayaw naman tong kan Chinese nga. Ayaw buhatan saya kung di mo gusto buhaton nimo sa imo. Pero kang God, Jesus, Buhata. siya nga? Say buhata makaayo. kung sa imong gusto. Kung makaayo na sa iya, Buhata. basin supuhon mo. Mubalik sa na sa imo ha. yeah, okay. Okay. Ako gatuko diya. Diya ka palista. Di ako motoko na.
Bahalag ibuli ko, bahalag tanggalan ko ang mga empleyado. Bahalag ko kanang ikampanya ko nga dili butaran. Siya pag yun po na akong vice mayor. Ikaw sige. Lagi. Pero mo biya tinod na ako. Bahala na siya. Bahala na muna. Basta kay mo na akong gituan mga igala. Nagtuman ko ani nga kalibutan na ba, walay forever. True. Labi na sa politics. Imong position ba, pila na ka-years. Tanawa, panahon ni Duterte, grabe sila ka-powerful. No, nanang po lahi, Marcos na po, lahi na po. Walay pa. That bay, walay forever lagi ani ba. So, ano nga itong sayang-sayangon atong energy sa walay kwentang bagay or something. Dapat dahil no, kung nakaana nga pwesto or power or something, i-maximize nimo. Yeah. Kay gamay ra imong panahon. At least mamunay wonders aning kalibutan no kay matiguang kita ba. Imagine nimo kung di ta matigulang, immortal ta tanan sus Ginoo ko. Maghabot si Hitler o si Duterte na. Tingbubuta. Kanay nga na ba may lang gibigay na gyud magsakit gyud ang mga tao kana bang bisa pa kung saon nimo kasalbahis dia bisa pa grabe ka kakwartahan. Ang death dili maka kuan sa mo or ang kanang di ka makalikay sa imong pagtigulang mo abot gyud gyapon kana bisa kung saon nimo bali-bali. So muna ako para nako mintas na ako ani gitagang ko ani nga posisyon din buhat og maayo. Kani gatuo ba mo nga magabaan kong manilig sa gabi? Dili man ka ng kwarta istorya na kwarta man no burag imong gipagawas ang kwarta. Panalangin dili daw. Malas. Manandili daw ka bisagali ka na magpanday sa gabi. Ayo pagpanday sa gabi ka nang tugtog magdungon naman. Mura ka nagbuhat og lungon. Anay na chika. Napoy nangingon nga kuan, dili mag nail cutter sa gabi kinahan daw shutay apps. Ayo tama na ka. Tama day na. Kung unsa kong Nanay natulog. nanay na to. Di pukawa sa silang tanan. Bida mang nilka. Kung for example, bro, ngilaan na yun. Alam katulak kay bitaw ang musicals. Mamata sa mga naman. Mag-nilcutter sa. Excuse me. Ako magtugi ko, Brad, nga nagin mga not like ours. Tinod na. Tugi ko. Tinod na. Not like ours. Do wala ko yung mga experience na, pero mga not like ours. Oh, yeah. Mga friendship na ako. Mga best. Oh, yes. Namoy wala nung ko yung naging experience. Wasag ko nagdahom. Pero nagtuo ko nga naagin na sila ba? Naagin na? Nagtuo ko. Ba? Pero kanang mga specific na nga, ingani gid siya purma, ana gid siya purma. I think dili gid gayo ka makaingon. By imagination na lang sa kuan ba? Kay nganong kasagara ingana maging lugar nga ngila daw mga naong ipakita. Kita naman na nag-imagine po ba? Kamo ba ga-honor mo sa inyong parents, di ba? Pero gatuo ba mo nga basta dili nimo ma-honor or imong kanang bitong mapasakitan nimo, imong magipasalikway nimo imong parents na ay epekto sa imong future? Tukuan na. Oo, na. Di ba? Samot na magdumol kasi imong parents. Biblical yan nato ni, di ba? Yes, biblical na. Kanang pag-honor bitaw, Yes. di ba? Kay para taas ang imong kinabuhi daw. Giingon. Yes. Yeah. Tama Honor ka. your parents. Honor your mother Sure. and I father. have heard of experiences na ko mga kailay, nasa relatives, nasa kuan nga. Katong time nga murag dishonor nila ilang parents, like murag naburusan gid siya tapos nilayas na yon kani nga na ba, or something like nang wala na siya ni uli kay gikuan gid gi-hate gid niya ang parent. Yeah. Na ay something na hitabo like sayang anak, na ay something dayon nga, di ba, unexplainable gud kay na nya. Healthy mo. No, sometimes nalay mga dili mayo ilang experience sila mga parents. That's why na yung anak. Iba yung stories ba nga kung ang parents na lang gidaot sa ilaha. But at the end of the day, imugya po ng parents ba? True. Nalang di mga yung anak nga mga butang nga usahay. Ay mga lisod dawaton nga nahimo sa parents. Pero at the end of the day, parents gyapon nimo sila. Correct. So you still owe them respect. English good din kuan. Si dili na din ko magkuan. Uy, pareha ra po ng gatuog yug ko. Na kung dili mo kasado sa simbahan.
lahi ra gyud ang blessing. Yeah, minaw. Lahi ra gyud. Minaw, Brad. Mo nang silingling kay grabe mga sa kainlab kay kaduan magyud ko nagiminyoan. Gisibil ko niya din after a week gipakaslan ko sa simbahan. Ana magini. Mo nang nag-awas-awas ang blessing. Kana. Grabe mga igala. Perte lagi kayo gyud. Oga, dito na natapos ang atong istorya. Uy, salamat sa kuan ha. Chinare. Thank you, Chinare. Chinare. Again na ang pag-pronounce kay kung kuan mo asa ka sir, Chinare. Wala, dapat sir asa ka di asa cafe. Saan ka pa sir? Chinare. Yeah. This is a family business ha, then residential ni nila. Oh. Yes. Kaning balay Bali-balay ni nila sa una, ni atras lang din sila kagihimo nila ni. Galing. Unsay year sila nag-open? Pandemic, nag-start na sila og sell, katong kusog pa kayo ang like delivery. Then pagka ano din sa pandemic mo, yun ni siya. So nagsugod sila sa online? Yes. Before the Dili pa siya establishment? Chinare. It's Big J. So pila ka book ilang Big unang J. mga empleyado? Pila ka book? Sila na family. Yes. Unsay mga birthday sa empleyado? Barag wa kini mo na ang research nimo, kini mo na kompleto ang research. dungagan, di na Unsay zodiac signs sa Ay ba? Wala. Ay nako, Biography research. Ay kana sa slam book, slam book man din ni dapat. Unsay favorite color sa tag-iya? First crush na lugar. Unsay favorite quote sa tag-iya na? Wala? Sus my God. Sam. Kulang ka. Sam, kulang kay ka nga researcher. My God. Sa Kung second kano sa term, dagan murag kay kugichika kuha na karon ha. Kung kano sa dagan kay kugichika karon gipangitaan ko sa daghan ha. Lami kayo. Standard for second Lami. term na ni Ha? Kato nga mga standard for second term ha. Kailangan Football. Ang dadala ni kuha ng slambok di. Kailangan salamat. Sarap ng food. As in Unsay address nila diri? Jimelina Street. Jimelina. Si Lingling nagpuyo sa Jimelina. Pero sa Bogo. Yes. Subdivision. Kani din ay Jimelina State diri sa Carmen. Carmen. Kung diri ka lapit sa may SSS, kanang sa The Barn, diri nga paliko na Yeah. yon. Pero atbang gid sila sa Maritime Industry Authority. Knock. Who's there? Jimelina. Jimelina ho. Jimelina. Pero actually makita mo nila sa Google Maps. Yeah. Yeah. Okay, type lang ninyo ang Chinare. Pero ang yung spelling, CE. C-E, Nare. Sinare dapat ang Yes. or Kinare or Sinare. Sinare. Coffee. Ang sarap. Thank you very much. Kinipagyapon ang inyong Bitok-Bitok Podcast kauban si Sam Paina. Sawadika. Drew Dalapo Galupo. And Master Fafay. Kung unsa ka kwan may tawag ka ng malumanay sa Tulong motor. nito. Master Fafay. Baru makato. Master Fafay. Kini si Consiel Bernie Bitok-Bitok. Ingat mo tanan. I love you all. Bye. Bye. pitok. Ang bagong